Mayong buntag sa tanan, karon ang ikatulong Domingo sa gikan sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo ug mapasalamaton kita nga gihatagan kita sa Dios og paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo gikan sa mga patay. So welcome sa atong virtual or online worship sa Hiniusang Panimbahon ug andamon nato atong mga kaugalingon sa magaduol kita sa presensya sa Ginoo. Pinaagi nini nga mga pulong gikan sa 1 Peter chapter 1 verses 3 and 4. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Kristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagkabanhaw kang Kristo gikan sa mga patay. Naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog ug panulundon nga dili madunot o mahanaw. Gitagana kini didto sa langit alang kanato nga nagtuo kang Kristo. Pasidunggan siya, daygunta si Jesus, magbalipayon ta, hanggang siya ngadto sa Amahan, siya himayaon kay gamhanan man, kalwasan nga hingpit kumot sa saat sa Diyos sa mga magtuo, ang makasasala pasayroon niya sa tagnagayod nga mo salig siya. Daygunta si Jesus, pasidunggan siya. Daygunta si Jesus, magbalipayon ta, hanggang siya ngadto sa Amahan, siya himayaon kay gamhanan man. Ang atong kalipay na kang Jesus, na nagbuhat sa mga dagkong utang, apan ang kalipay ng dili tugnan, mao ang pagbalik sa Ginoo ta. Daygunta si Jesus, pasidunggan siya. Daygunta si Jesus, magmalipayon ta, hanggang siya ngadto sa Amahan, siya himayaon kay gamhanan man. Magampo kita. Among langiton nga Amahan uban ang mapasalamaton nga kasing-kasing, magaduol kami sa imong presensya niining takna sa kabuntagon. Tungod kay imo kami gihatagan og paglaom ug bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo gikan sa mga patay. Salamat o Dios niini nga gasa. Kay kung wala ang pagkabanhaw, kawang ang tanan. Apan tungod sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus gikan sa mga patay, naa kami buhing paglaom nga dili matarog. Ubani kami karon sa among pagsimba, katong naa sa ilang tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan, ug sa ilang mga trabahoan o asa man sila karon, Lord, na nag-join sa among pagsimba, ipabati kanila ang presensya sa balaang espiritu.
Mao kini ang among pagampo pinaagi kang Kristo Jesus nga among Ginoo, higala ug manuluwas. Amen. Ang patukuranan sa atong pamalandong niining kabuntagon gikan sa Maayong Balita ni Juan kapitulo 21 bersikulo 1 ngadto sa 14 nga nagkanayon. Human niini nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini, nagkatigom sila ni Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ug ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinun-an. Miingon kanila sa Simon Pedro, "Managat ako," sila miingon, "Muuban kami." Busa nangadto sila ug nanakay sa sakayan, apan wala gayud sila'y nakuha tibuok gabii. Sa pagsubang na sa adlaw, nagtindog si Jesus didto sa lapihan, apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kato. Unya miingon siya kanila, "Mga anak, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayud." Siya miingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo nga sakayan ug makakuha kamo." Usa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya ug niambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapihan sakay sa sakayan nga nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili kaayo sila layo sa lapihan, mga 90 ka metros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila didto ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya, miingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok isda nga inyong nakuha." Busa mikawas si Simon Pedro ug gibira niya sa lapihan ang pukot nga napuno sa dagkong isda. 153 ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayud magisi ang ilang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, "Dali nga ri, ug pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa, miduol si Jesus ug gikuha niya ang pan ug gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an, human siya mabanhaw. Ang Ginoo magahatag kanato sa kaalam ug sa iyang panalangin sa atong pagpamalandong sa iyang mga pulong.
Maayong buntag, mga igsuon ko kang Kristo. Ang teksto nga atong gibasa, usas kani siya sa mga final appearance ni Jesus Christ ngadto sa iyang mga tinun-an or disipulo. Nga nanghitabo 2 weeks after sa iyang pagkabanhaw. The disciples seems hopeless. Nawad-an silang paglaom, they were bored and they don't know what to do. Jesus has died and they were not really sure about the resurrection kay para sa ila, murag nagduha-duha sila mahitungod sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo. Even though they have seen the risen Christ once or twice, but they were still together, bound by their belief in Jesus, but not really sure what to do and not still doubting about the resurrection. They had just walked over 70 miles over mountains and rough terrain going back to the Sea of Galilee, a site where they had pleasant memories of Jesus. So, ilang gibalikan ang mga dapit nga aduna sila'y mahinumduman mahitungod kang Jesus. Kay diha sa ilang pagkawala sa paglaom, diha sa ilang hopelessness, they were aimlessly wandering around and they do not know what to do. Muning ilang ingon si Peter nga kay wa sila mabuhat, ang kang Pedro nga lingaw-lingaw na lang sa taani, managat ta. Pero miingon man ang uban nga mga disipulo nga mukuyog pud mi. Apan sa tibuok gabi nila nga pagpanagat, niingon ang atong teksto, wala gyud sila'y kuha bisag isa. Peter, the impetuous or the impulsive one, was bored and decided to go fishing, and the other disciples joined him. None of them had anything better to do. After an entire night of fishing, they were not catching even a single fish. This story in John 21 reminds us that we can encounter the presence of God and the presence of the living Christ in the ordinary things and the daily routine in life. Atong ma-encounter ang Ginoo, atong mahibalag ang Ginoo ang iyang buhing presensya diha sa mga ordinaryo nga mga butang, diha sa mga routine sa atong daily nga kinabuhi. Christ's resurrection is central to the Christian hope. That is why in 1 Peter chapter 1 verse 3, it says, "Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who according to his abundant mercy has begotten us to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead." We have been given a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. So this morning, this worship, allow me to share 4 wonderful things, wonderful truths about Christ's resurrection that gives us a living hope. First, Christ's resurrection gives us new life. The Bible says that God has given us new birth through the resurrection of Jesus Christ from the dead. The Bible says we have hearts of stone, that we are dead to God. What we need is new life, bagong kinabuhi. We can no more engineer our own spiritual life than a baby can choose her own conception and birth. It's a miracle work of God, and it comes because Jesus rose from the dead. According to his great mercy, he has caused us to be born again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Because Christ died and rose again, God can save us, can forgive us,
can reconcile us, can free us, can adopt us, justify us, and change us into the person that God wants us to be. Nobody is perfect. All of us are sinners. But when we come to God through His Son, Jesus Christ, God will give us a new being. In 1 Peter 5:7, the Word of God said that if anyone is in Christ, he is a new being. Meaning, we are born again because of the living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Christ's resurrection gives us new life. No matter how sinful we are, no matter what mess we have done in our lives, God can give us a new beginning through the resurrection of Jesus Christ from the dead. The second wonderful truth that is brought by Christ's resurrection secures heaven for us. And that is why in 1 Peter chapter 4 verse 5, He has given us an inheritance that is imperishable, undefiled, unfading, kept in heaven for you, who by God's power are being guarded through faith for a salvation ready to be revealed in the last time. To receive an inheritance, somebody else has to earn something, has to leave it to you, and then die so that you can receive it. And Jesus' life of perfect obedience earned our entrance into heaven. When Jesus rose again, He went to prepare a place for us that His blood bought. Iya tang giandaman og dapit nga gibayran o giulaan sa iyang dugo. Our inheritance is eternally secure, guarded not by human might, but by the very power of God. So ang langit dili ni siya himo-himo, kundi usa ka tinuod, usa ka realidad nga mismo ang Ginoo maoy nag-andam alang kanato. Mumanggaling si Jesus Christ, nag-ingon siya sa John chapter 14 verses 1 and preceding verses. Do not let your hearts be troubled. Believe in God. Believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, would I have told you that I would go there to prepare a place for you? And if I go there to prepare a place for you, I will come back again and take you to be with me, so that where I am, there you will be also. So, ang Ginoo mismo, mao'y nag-andam kanato niini nga dapit nga mao ang langit. And Christ's resurrection secures heaven for us. Thirdly, Christ's resurrection brings joy in the midst of trials. In this you rejoice, though now for a little while, if necessary, you have been grieved by various trials, according to 1 Peter 5:6. And in our scripture reading in John chapter 21, ang mga disciples, nawadaan sila paglaom, naminghoy, wala sila kabalo, unsang ilang buhaton, tungod sa pagsulay sa ilang pagtuo. Kay ang ilang pagtuo na sentro diha kang Kristo. Apan sa dihang namatay si Jesus, everything was shattered. Ug nawad-an sila sa paglaom. We Christians experience suffering and joy at the same time. And it's clear that these trials are necessary part of God's plan. Kaning mga pagsulay sa atong kinabuhi, kabahin kini sa atong pagtuo, ingon nga mga Kristohanon. Kay mismo si Jesus Christ, nag-ingon siya, nga in this world you will have
many troubles or many trials, but take heart, for I have overcome the world. In the presence of the risen Christ brings joy in the midst of our trials. And we discover that as we submit to His plan, even when we don't understand, joy begins to blossom in the midst of trials. We end up trusting His character when we don't understand His ways. We learn to cling to His promises even though we don't see the reason for the very circumstances that make those promises necessary. But let's be clear, the rejoicing doesn't come from the trials, but from the certainty that our Jesus, our risen Lord and Savior Jesus Christ, has a plan, and that He went to the cross to die for our sins, and His resurrection is the living hope that glory is coming, and His living presence gives us joy even in the midst of trials. Kaya nag-ingon ang Ginoo nga dili ko kamo biyaan ug dili ko kamo pasagdan. Tagsa-tagsa kanato adunay nagkadaiya nga mga pagsulay nga atong giatubang. Pagsulay sa pagtuo, balatian sa panglawas, o bisan unsa ng mga hagit or challenges nga atong giatubang. But the presence of the risen Christ brings joy in the midst of our trials. And lastly, the resurrection of Jesus Christ gives meaning to our suffering. Ingon ang Biblia sa 1 Peter 1:7, so that the tested genuineness of your faith, more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to result in praise and glory and honor at the revelation of Jesus Christ. While we don't know the full reason why evil and heartache invades our lives, Christ's death and resurrection hint at the divine wisdom behind them. So it gives meaning to our suffering nga taliwala dai sa mga pagsulay, mga pag-antos nga atong giatubang. Dili kawang ang tanan. Kay giadlaw kini sa Ginoo kay aron pagtino ug pag-purify sa atong pagtuo. Kay ang matag usa kanato aduna tay mga imperfections sa kinabuhi. We sin against God in words, in thoughts, and in deeds. And you know, God allows trial in our lives in order to purify us. Kay gusto sa Ginoo ang atong kinabuhi will be living in righteousness and holiness. And because Christ was risen from the dead, He has given us a living hope that in the midst of our suffering, God has a purpose for everything that happened to our lives. Chuck Swindoll, from his book, Hope Again, states about this hope. He said, "Hope is a wonderful gift from God, a source of strength and courage in the face of life's harshest trials. When we are trapped in a tunnel of misery, hope points to the light at the end of the tunnel. When we are overworked and exhausted, hope gives us a fresh energy. When we are discouraged, hope lifts our spirits. When we are tempted to quit, hope keeps us going. When we lose our way and confusion blurs the destination, and when hope dulls the edge
of panic, when we struggle with a crippling disease or a lingering illness, hope helps us persevere beyond the pain. When we fear the worst, hope brings reminders that God is still in control. When we must endure the consequence of bad decisions, hope fuels our recovery. When we find ourselves unemployed, hope tells us that we still have a future. When we are forced to set back and wait, hope gives us the patience to trust. When we feel rejected and abandoned, hope reminds us that we are not alone. When we say our final farewell to someone we love, hope in the life beyond gets us through grief. Put simply, when life hurts and dreams fade, nothing helps like hope. Hope isn't merely a nice option that helps us in a tough moment, but it is essential to our survival and for joy in the journey of life. That is why Apostle Peter said, "Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. According to his great mercy, he has caused us to be born again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead." Thanks be to God that we have a living hope because we have a living Savior. This is the message of the Lord for all of us this worship and for this Sunday. This is the hope that we have because of Christ's resurrection. Amen. Shine
Magampo ta. Balaan ug mahigugmaon nga Dios, nagpasalamat kami sa gasa sa kinabuhi nga imong gilugway kanamo. Salamat sa imong makanunayong pagbantay ug pag-amuma. Salamat sa mga tubag sa pag-ampo nga imong gihatag. Labi na salamat sa gasa sa buhing paglaom nga among naangkon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo gikan sa kamatayon. Ug ang imong buhing presensya nga nag-uban kanamo panahon sa among kalisdanan, maoy rason nga mapasalamaton kami taliwala sa mga hagit ug kalisdanan ni ining kapanahunan. Among gidala ug gitugyan ang among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, uban ang among mga kalipay ug pagpasalamat, uban ang among mga pag-antos ug mga problema, uban ang among mga balatian ug kaluyahon. Amo kining gitugyan tanan kanimo, kay nasayod ug nagtuo kami nga dili mo kami pasagdan ug biyaan, kay ikaw man ang among Emmanuel, ang Dios nga among kauban. Padalangini ang imong mga anak nga naa sa balatian sa panglawas, labi na si Pastor Iris Lord, nga naa sa ICU sa Brokenshire Hospital. We pray, Father God, nga ikaw magapanghikap gikan sa iyang ulo ngadto sa tumoy sa iyang mga tiil, ug ipabati kaniya ang imong milagrosong gahom aron nga maka-recover siya gikan sa maong kahimtang. Nagtuo kami, O Dios, nga ikaw ang among Jehovah Rapha, ikaw ang among healer. Ug bisan pa sa imong mga anak nga naa sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay, urang uban naa sa balay tambalanan, duawa usab sila Ginoo, ug ayuha sila sa ilang mga balatian. Katong nagasaulog sa ilang adlaw na tawhan ug mga wedding anniversaries, panalangini sila Ginoo, kauban sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Salamat, Lord, ni ining ministeryo sa hiniusang pagsimba nga nagapadayon bisan taliwala ni ining kapanahunan. Salamat, O Dios, sa mga tawo nga nagpaluyo ni ini, aron nga maka-reach out kami ngadto sa uban, makahatag kami pagdasig ug paglaom ngadto kanila. Panalangin ni O Dios ang among umaabot nga eleksyon, presidential and local election, Lord, karong May 9. We pray, Father God, for a peaceful, honest, and just election. Ug si bisan kinsa nga modaog, Lord, himua nga kami nga mga katawhang Pilipinhon mo suportar ug among iapil sa pag-ampo si bisan kinsa nga imong gitugot nga magapangulo kanamo. Panalangini ang mga katawhan nga naa sa kalisdanan tungod sa epekto ni ining COVID-19 pandemic. Ang uban na wadaan sa negosyo, trabaho, nawadaan sa mahal sa kinabuhi. Ikaw, Ginoo, magasangkap ug magakomfort kanila. Panalangini ang mga katawhan sa mga dapit nga napiktuhan sa bagyong Agaton dito sa Leyte, labi na katong dapit nga natabunan ang usa ka barangay nga natabunan sa yuta tungod sa landslide, Lord. We pray for comfort for the surviving family members and for your provision for them, Lord. Padayon na mong gidala sa pag-ampo ang katawhan sa Ukraine, sa Russia, nga unta, Lord, maundang na ang giyera ug mohari na ang kalinaw sa maong dapit. Katong nawad-an sa mahal sa kinabuhi hupaya ang ilang kaguol, ang nawad-an sa panimalay ug tinubdan sa panginabuhian sangkapa ang ilang adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Giapil namo sa pag-ampo ang Sri Lanka, Lord, nga naa sa krisis, nga imo sang panalanginan ang imong makatawhan ni ana nga dapit. Ang matag usa kanamo adunay mga hilom nga mga pag-ampo nga among gipadangat sa trono sa imong grasya.
dungga ug panimatia kami o Ginoo. Kining tanan among gipangayo, pinaagi kang Kristo, ang among buhi nga Ginoo ug manluluwas. Amen. Panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo, magmaluluyon siya kaninyo ug hatagan kamo niya og kalinaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Paglaong ka, O Kristong maluluyon, ang kasing-kasing kusultihan mo. Ug luwasan ako sa kasalanan, sa masalay po'y makatuyuan. Paglaom ka, O gasa nga langit nun, dadi ako kalangon sa kalag. Bumuhi sa Espiritong balaan, bulngang kasakit sa kalibutan. Siya